Okay, bad, no? Salamat kay bad, no? Sa imo nga panahon. Then atong ihatag sa itong igsoon nga bago lang nabot, no? Nga si Brother Selbert Dondoyano ang kauban na Osaka Catholic Petipender, no? Then, he, nga nagapamit lagi sa simbahang Katoliko na Domingo magyod ang adlaw ang papahulay nila. Muna nga, unsa ka tinuon nga ang uban po, insakto ba ni nga Sabado o ang Bernes o uban pang mga grupo, Brother Selbert? Daga salamat, Brother Nicolay, o mayong hapon sa tanan. Mayong hapon sa tanang mga niadri ron sa istasyon. Okay, kining mahitungod sa adlaw ipapahulay, Brad Nicolay, o mga tinahod nga tigpaminaw, kung ako yung kuhaon ba nga akong reflection ani, medyo lisod-lisod ni siya kaayo sayron kung kana ganing magsalig ragyod ta o unsay gyud nasulat si Biblia, litra por litra. Kay kana kong giingon sa mga Seventh-day Adventist nga, wala gyoy mabasa sa Biblia nga ang adlaw igpapahulay litra por litra yung giingon sa Dios ba nga ibalhin ninyo na gikan sa Sabado nga tus Domingo. Di gyud tang kabasaan na. Mo manggali na nga ang mga preacher, pastor ba, ministro sa Seventh-day Adventist sa ilang mga programa, ilang manggaling kutloon ng mga sinulat sa pari, obispo, nga moingon sila nga, tanawa inyong obispo ni Angkon nga, sa Biblia, dili gid mabasa nga ang Diyos nagingon nga ibalhin ninyo nagdomingo. Anong gitawag ba explicit statement? Pero nga no ba nga, bisag ang pari o obispo nagsulti ana, pero nga no ba nga, Domingo na ang ibaddayan sa Katoliko? Now, timanan lang yun nato nga, ang kasabutan sa daan o bago, dili parehas. Murag yun na itong clue ninyo. Sa Jeremias 31, tudling 31 o 32, gitagna na, nagingon si Jeremias nga ang Diyos maghimo o bagong kasabutan nga lahi sa daan. So meaning, sa bagong kasabutan, mag-expectag mga kausaban. Itong giisulti ni nanay. Pero timanan po na ito nga naapoy mabasa sa Biblia nga ang balaod sa Diyos, sugo sa Diyos dili mausab. Pero naapoy mabasa sa Biblia nga kay ilisan ang pagkapari ilisan usab ang balaod na murag maglibog na gyud ta aning duharon, no, na ana mabasa sa Hebrewanon City 12. Nawingon ani, di man na siya lisod kung ang pagsabot nato sa balaod dili nato iparehas, kinahanglan i-qualify nato unsa nang balaod nga dili mausab, unsa pa nang balaod nga mausab. Dili man tanang balaod dili gyud mausab, kay kung tanang balaod dili gyud mausab, nganong nag-ingon diya sa Hebrewanon City 12 nga kung ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Di ba? Gani ka ng balaod o sugo nga magpatuli. O naaman as daang kasabutan. Pero pag-abot sa bagong kasabutan, gipasabot ni Pablo, bunyag naman na. Di ba? Nasa Kulusas 2:11-12. So mauna nga atong sayron, unsa ng balaod nga dili mausab. Now, kung maminaw mo sa Katoliko, tuluan mo nga, kana galing balaod nga ang iyang nature, kung imong paminsar, atong aninaw nun sa nga klase sa balaod, kana galing balaod ang iyang nature, moral, pras anang, ayaw pagbato ng laing Diyos, gawas ka na ko, moral man na. Kaya usaragoy Diyos, nga nung magbato ng taglaing Diyos. O, kanang ayaw pangawat. O, di ka magsaksig bakak sa imong isig kataw. O, kanang naas na pulo kasugo. Nga ang iyang dating moral, although, bagong kasabutan na ta ron, mag-usab na ta, pero ang mga tao pod, mga leader sa bagong kasabutan, dili pod kaako og usab ana, kay kumon mangunay siya nga balahod. Di ba? Bisag ang mga pari, okay, balo sila nga sa bagong kasabutan, naagi kausaban, kay bago na god. Pero nga nung dili man nila usbon, kay kanang klasya sa balahod, god kumon, moral, natural. Oh, so kanang mga natural nga balahod, moral ang iyang dating, maurag hapon, kaya dili man yun makaako po doon, usob ang mga pari, ana. Pero kung mingon ng galing mog, adlaw ang ipapahulay, lahi na na. Kaya ang adlaw ang ipapahulay, duha siya ka-elemento. One is moral, one is ceremonial. Nga nung, yun sa nato pag-prove nga ang sabat, pinakalahi. Diya sa napulo kasugo, kaya ang sabat good,
giapil ni Pablo paghisgot sa mga seremonyal nga butang sa Kolosas 2:14-16. So mao na ang nakasiguro ta nganong dunay kausaban ang Sabat sa iyang ceremonial essence, atong klaruhon na ang Sabat na usab pero sa iyang ceremonial essence. Dili sa iyang moral. Kaysa iyang moral, but pasabot anang moral good nga essence sa balaod nga sa usa ka semana naagyo di worship. Naagyo usa. Unya, pwede na tawagon jud og seventh day. Pero dili gyud necessarily nga seventh day of the week. Ang seventh day diha ang ipasabot, ikapito kaadlaw human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho. Mo man na statement sa balaod. Trabaho ka mo sa unom kaadlaw, ikapito pahulay. Wala man abutang ikapito kaadlaw si mana. Lahi, biyana. Kaya mayroon kang ikapito ka sa adlaw si mana, specific. Now, kung maingon sila, nga naman lagi sa una, seventh day of the week man, kaya natunong man ang ilang seventh day, ana. Unya, katong akong kaatbangali amigo, iyang gikutlo tong hubad nga gibutangan yung seventh day of the week. Oh, pero para pressing man to, kung mabasik ka sa interlinear Hebrew, dili man yung unanaon paghubad. Mabitawan, mga hubad na turun, igura giingon, unom kaadlaw, trabaho, ikapito pahulay. Di ba? Oh. So, kana gani, nagpasabot nga, wala yung giingon diha nga kinahanglan kita musugod og trabaho, kana rin yung unang adlaw simana o Domingo. So, giingon lang, unom kaadlaw, trabaho, ikapito pahulay. So, buti pasabot, ang Sabat dahil nagdipindi kung unsang adlaw ka musugod og trabaho. Ang mga Hudeyo muna, first day of work nila, Domingo muna, ikapito, Sabado, huwag lalis. Pero karon unsa may itong first day of work? Lunes. So, ang seventh day na to ron, dili na Saturday kung seventh day of the week, ang unang adlaw si mana na. So, ang mga Adventist karon kung ibase sa Lunes ang Lunes ta musugod ng trabaho, dili na sila tinuod seventh day, sixth day pa na sila. Ang mga Katoliko gali mo, itinuod nga seventh day sa atong pagsabot ron. Kaya, musugod tag Lunes, sa may kapito, ang Saturday, yung ikaunom pa lang. So, dapat sixth day Adventist ang tawag sa ila. Ang tinuod nga seventh day sa atong pagkwinta ron, Katoliko. Kay Lunes ay kapito Domingo man. Umitaw sa katekisim, gitawag ang seventh day ang Lord's Day nga Sunday. Muna'y bagong seventh day. Nga nung bagong seventh day, kay bagong kasabutan. Pero dili lang klaro litra po litra sa Biblia. Pero sa tradisyon, klaro kayo na. Nga nung makasigurado kung nga sa tradisyon, klaro kayo na. Eh, si Obispo Ignacio, disipulo na San Juan, muna'y iyang gisulti. Namo na, kung bukis mo, Biblia ra inyong tunan, di mo magbasa og church history, di mo kahibalo ato mga tradisyon nga wala masulat sa Biblia. Timani, si Obispo Ignacio, disipulo ng San Juan na. Naingon siya nga, dili na lagi Sabat, but masabot Saturday, ang Lord's Day na nga Sunday. So, usab man lagi. Kaya, maingon tag sayop na, kaya nausab, dili. Kaya dili tanang pag-usab, isipo na itong paglapas sa sugo, gani pagtuman. Pras anang kausaban nga gikan sa tuli nga to sa bunyag, paglapas ba dayon na, pagtuman man na, nga nung pagtuman na, kay bago na good. Pagbago, sa ito pa, pagtuman sa bagong kasabutan. Pero dili tanang kausaban, mabasa ni mo litra po litra sa Lord's Biblia, naalay implication. Implication, ano sa mga implication? Pagpasabot, pras anang Hebrohanon 4:9, nga nagingon, naagya po'y pahulay, but pasabot, naagya po'y rest day, o adlaw sa pagsimba, muna'y moral. Pero kung sa adlaw na, basahon ang utso. Naagihapoy laing adlaw sa pahulay. Bali, Brad Silbert, doon naman ito ang nakuhaan, na dunggan din hinga. Para sa iya ha, ang adlaw nga Sabado, adlaw nga ipapahulay. O niya, ang Domingo, adlaw sa pagsimba. Ang sama ika-istorya po ni mo, anak Brad. Now, morally yun, sa moral philosophy. Sakto na siya o sama depende na. Sa kining pagsabot. No? Okay. Sa moral analysis good sa pagtuong Katoliko, if nagtuo ka nga kanang Saturday, maupag yun na. No, nga, ang imong pagsabot ba sa Biblia nga maupag yun na. Now, nga nung pagkasadon man kag magpadayon ka na. Di ba? Kaya sumalat lagi sa basa sa kisa itong nagbasa sa Roma ganina. Nagkutlo. Si Brad ay sunugan. Sunugan. Oh, no? Na mga okay. Tao nga muna ilang pahulay. Mag-consider na to na. Pero upon knowing, pero kung nakahibalo ka nga ang Catholic Church, mauni ang authoritative church nga nasumpay gid sa mga apostolis, dapat mo ilapog ka na.
Kay, ugun sa idili anang simbahan na idili ra bapos langit, nasa matiyo di siyur, siyur, siyur. So, ang inyong idili, idili, itugot, idili sa langit, itugot, itugot, itugot. So, apan knowing sa authority na sa Catholic Church, kung kahibalo ka nga, ang Catholic Church, maugi silbing authority, sumpay sa mga apostolis, so dapat, ihikling ni mo imong kaugalingon, makighiusag yung ka sa authority. Kay, naaman na sa Roma 13 nga, mutahod kag autoridad. Pero kung wa ka kahibaluan na, makonsider ka honest mistake. Pero kay mo man na imong pagsabot, o makonsider po ka, o sige, mao na imong adlaw yung papahuloy. Pero kung nakasabot ka, unsay logic anang Domingo, dapat magighiusa po ka. O presen ang pinadayag uno Jesus, o. Ningon si Juan, na diha ako sa adlaw sa Ginoo. Unsa man ang adlaw sa Ginoo ang ipasabot diha? Ang Adventist may ingon sa turi ko na dili mo na sa turi. Basaha ang church history unsa na Domingo na. Daghang hubad sa Biblia, gahubad anag Domingo, wag yung Saturday na. Huwag mo ingon baka, 7 day ba gihapon na? 7 day gihapon na. Kaya ang unang adlaw sa trabaho ron, Lunes man, ikapito Domingo. New 7 day. Bagong 7 day. Kaya mga Adventist ron, ikasubo ko sa pag-ingon, dili na sila tinood 7 day. 6 day Adventist. Mao ba na, no? Okay, salamat kay Brad, no? Dayon. Niingon man ni atong kauban doon nga si John Kitt nga wala daw kung sa Biblia ang Domingo o nakaroon na reklamo na po ni mga Domingo ron kung sa may ito yung katubagan ng mga Domingo no? Asa ito mga Domingo di? Okay, Mario Selvet, kung sa may reaksyon ni Moana o Sabton na ayaw yung Domingo no? Okay, unang adlaw si Mana naman na unya sa exegesis lagi anang pinadayag uno Jesus Domingo lagi na ya yeah. Ako lang isgutan po, kanang maingon sila nga, Saturday na, kay kanang Saturday God nga Sabat, Lord wan ang ginawa na. So maingon sila nga, kanang Lord's Day niya, mo ng Sabat. Now, mahimong ingno na to nga ang Ginoo, Lord of the Sabat. Pero kanang praise God nga, gitawag og adlaw sa Ginoo, never God, bisag usa ka bersikulo sa Biblia nga, kanang Sabado o Sabat, gitawag og Lord's Day. No, naay mabasa nga Lord of the Sabat ang Ginoo. Pero wala gyud mabasa bisag usa ka bersikulo nga kanang Sabat gitawag og Lord's Day. Di ba? Wala gyud. Gani naanoy mabasa nga unang adlaw semana gitawag og Lord's Day. For example sa Living Bible o 1 Corinthians 16:2. Oh, di mangali na Catholic version ng Living Bible kay Protestant version man ha. Protestant may gahubad ana. Nga ang unang adlaw semana gitawag og Lord's Day. Kay historically Lord's Day man gyud sa mga Kristiyano gyud ang ilang giila Domingo gyud. Kay diha man gud nabanhaw ang Ginoo. Nganong mo ang mga Kristiyano nagtawag sa adlong Domingo og Lord's Day kay timani ha? Ang espesyal nga adlaw sa mga Hudiyo Saturday wa gyud ilalis. Pero nganong wala man gitunong ni Kristo ang iyang pagkabanhaw ng adlaw? Anong gitunong man yag Domingo? Pagkagabi, makita siya siya mga tinunan, o. Domingo. Dayon. Pagkasunod na po Domingo, nagpakita na po siya. Di ba? Juan 20:19 ba na? Kung ako malimot, 26. The following Sunday, pakita na po siya. Gani makaingon ko nga, mo'to'y tinuod nga tigom Kristiyano, kiway na sagol mga Hudiyo, wa mo dawat ni Kristo dito, puros gito tinuod ni Kristo. Kung ikumparar na ito atong magsulod-sulod si Kristo sa sinagoga sa adlong Saturday sa mga Hudiyo, natural magod kay Jewish Temple man to nga ang ilang day of worship Saturday. Musulod si Kristo dito. Unya, gani, magwali sa dito, daghang supakiro. Di ba? So, nag-respect si Kristo sa ikpapahulay sa mga Hudiyo. Correct. Mo po na iingon sa katekism. Pero wa siya mag-ingon nga, ayaw ninyo na ibali na sa Domingo. Wa siya mag-ingon na na. In fact, iyang ipasabot implied nga posible o mabalhin yun na. Unsa man, sa Catholic exegesis, kanang authority sa simbahan nga gihatag ni Kristo. Kanang niingon sa Mateo 18:18, ang inyong idili, drisyota, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. O giunsa man na paggamit nga gahom sa mga apostoles. Buhat 16:4, nagkauyon silag mga lagda ilang gipatuman sa mga apostoles. Tingali mo, ingon mo, apostoles na kita gaagahom. Bitaw, apostolis. Pero kanang ilang gahom, mapasa sa ilang mga successor, sumusunod. Di ba? Tama, gahom sa presidente, ang makasunod, sunod nga presidente.
ang Chief Justice kung mabakantik, ang mapuli, naana po niya ang gahom. History will show us, Catholic bishops may nakapuli sa authority sa mga apostolis. At the Council of Laodicea, gidugmatais ng pagbalhin. Nga dili na ta maghudeismo, magkristiyano na ta, nga ang ilagong gi-espesyal na hinahinay, Domingo naman, alos pagkabanho naman. So, unsa may giingon sa Matthew 18:18? Ang inyong idili o itugot diri sa yuta, idili o itugot na ko sa langit. So, naaman ang gahuman simbahan na. Sa ato pa, ang gihimo sa mga obispo, approve sa langit. So, kay approve sa langit, sama ra nga iya, tos ginuora gihapon nga pagmando. Kay ang ginuora nga magmando, di ra ba kay tanan litra por litra nga siya ginmamulong o sa ipaagi niya mga tao? Labi na kay ang Holy Spirit na padala sa Pentecostes, so ang gagiya sa mga council, Holy Spirit. So, ang desisyon sa mga council, dili na mere desisyon sa mga tao. Desisyon asa Dios. Kay Holy Spirit ko'y gagahid. Sa pag-usab nila, tawagun ni muna iaras tao nga, ang Holy Spirit may gagiya niya. Di ba? Pero sa itong Council of Nicaea, Council of Hippo, Cartago, gani, tuo ba mga delikatulikuan ng Council of Hippo o Cartago kanang pag-decide pila ka libro ang New Testament? Mga obispo na may gahimo ana, kay mga apostolis, wa pa sila mag-council nga, mag-decide pila ang New Testament. During that time, sa mga early Christian, daghan sila libro, di lang kay 27. Mga obispong katuliko rang ga-decide nga, kinirang 20 city. Unya, mga tuuman mutanan, mga delikatuliko ana. Sa ito pa ni tuum mo konsilyo sa mga obispo. Pero, ubang mga obispo, ubang nilang council di mo mutuo, para sa atong Council of Florence, di mo mutuo, kaya nga gi-abrogate ng pagdili sa pagkaugdugo. Jewish manguna, pwede man ang i-abrogate, pwede man ang usbon. By the authority of the church, gawas anang mga moral law, dili na mausob sa simbahan kay di man angay ang usbon. Pero kadang disciplinary sa magdili pagkaugdugo, pwede nang usbon. Kay bisan ganit sa Old Testament, ilan ang balaod nga gidili, na may panahon nila ng kanon, basahan ninyo, Leviticus 18. So, atong sayron, nung unsan ang balaod nga pwede mausob, unsa po ng balaod nga dili po usbon yun, kay kumon man na siya nga law. So, kana lang tubag. Okay, salamat kayo, no? DXBR, Tata, RMN.